Nagwali si Saulo didto sa Damascus. Gawa Kapitulo 9 versikulo 20 hanggang 25. Nagpabilin si Saulo sa Damascus sulod sa pipila ka mga adlaw kauban sa mga sumusunod ni Jesus. Miadto siya sa mga simbahan sa mga Hudyo o giwali niya ang mahitungod kang Jesus nga siya mao ang anak sa Dios. Natingala gayud ang tanang nakadungog kanya. Miingon sila, dili ba mahuman ka ng tawhana ang naglutos sa mga nagatuo kang Jesus didto sa Jerusalem? Dili ba mianhi man siya dinhi aron pangdakpon ang mga nagatuo ni adto nga ngalan ug dadon didto sa kadagkoan sa mga pari. Misamot pagayod ang gahom ni Saulo sa pagwali. Ug ang mga Hudyo sa Damascus dili makatubag kanya sa dihang gipamatud-an niya nga si Jesus mao ang Kristo. Paglabay sa pipila ka mga adlaw nagtigom ang mga Hudyo ug nagplano sa pagpatay kang Saulo. Adlaw ug gabi gibantayan nila ang mga pultahan sa syudad kay patyo nila siya kon ilang makita. Apan may misulti kang Saulo mahitungod sa ilang plano. Busa o sa kagabi niya nagipasulod siya sa mga sumusunod sa bukag ug gitonton pagawas sa paril sa syudad.